Hello guys, karon one man der sa Tucumaro. So nag-utan ko, naman ko'y kalabasa. Namunga man to among kalabasa. So nag-utan ko, nanghuha kog spinach and kay wala may lugbati. Among okra kay namatay man pud sa kuan. Wala siya namatay, dili wala siya namunga. Kay bugnaw naman dire, winter naman. So akong gi utan karon, nakuan ko spring onion, spinach and kanang tanglad na mamitangad nya, namitangad na may kanang kuan sa Bisaya tangad, sa Tagalog tanglad, lemongrass dire. So naaman ko. So, ako yung giutan, nag-utan ko, nagtanaw po ko sa akong mga tanom. Kay, bugnaw manggod ron, wala ka sila nanubo. Yan, napo ko diri ka ng akong gitanom nga ka ng kamote. So, nangunod siya, nangunod. So, nahuman akong utan, kanang may munggi, akong isudan, abot lang kung si Craig kumukaon. Kay kuan man na siya kaayo pilian og pagkaon. Ganahan siya mga vegetable pero kanang siya daghan kayo mga vegetables pero dili siya kanang pataka og kaon og kanang kuan mga utan nga wala siya kaila. So nag-utan ko nya naman ko tinanom na. Nagtanom man ko kanang kuan para padahon lang gud kanang kamuti. Sa gawas ang kamuti nako, wala siya na nitubo ang dahon kay winter man. So nagtanom ko diri usa sulod. Mao ni siya. So ako na siyang ipamutulan na para lang gid na makautan ko, ako siyang pamutol. So dara ang mga stock niya. So akong gibutang dara. So mao na sana siya motubo na sana siya balik. So akong tanon kay akong agbati nga gitanom sa gawas na himo na buhi siya pero diretso man siya pamunga. Wala man siya. So nga ko pong kini sani kangkong. So dito man sa gawas akong gipasulod kay kuan man tugnaw man so no primero namatay. Natunaw siya so, nya karon naning tubo na pud iyang dahon. Wala lang sana ko ibani sa akong utan. Kalabasa lang akong kalabasa mao ni. Akong kalabasa gamay ra pud ka kung giutan kay basta ni makaon si Craig nya naman ko'y sapsap. Nakoy sapsap. So kung sapsap ako ni siyang giluto kagabi pa. Ako gahapon. See? Akong sapsap. Pero naaman sa chaylain. So, mauna ni akong utan karon. Ano lang ninyo akong utan. Nindot man ni kayo akong utan. Utan awa. Hoy, niya. Naay sapsap niya. Nakoy kuan. Nakoy sani nga gabi. Kanon. Brown rice pero karon wa ko nagluto brown rice kuan man so mao lang na akong sudan karon kun dili siya ganahan ana so lutoan ako siya pasta pero ako pa siya gihuwat kato pa man siya sa work so ako siya gihuwat nga muli siya nga pa siya sa work ako ra usa dire so human pud nako dire og kanang kuan man ako dari sa akong trabaho. Man ako kuan, mukaon man me. Mabalik siya sa work. So ako magkuan po ko sa akong training kapoy man. Wala man ko'y work today. So mora na akong i-share ninyo nga nag-utan ko. Halipay ako nga nakautan ko. Sige bye.